igsoon kanang wala na ko aba ka ng piece of advice lang bitaw nga alang sa kaayuhan jud ang ato alang is kabuto nato ang pagmatarong para makaadto ta sa gingharian sa Dios. Kana bitaw di ta makapasaylo no nga hangtod karon kadumot pagyapon ta. Hangtod karon lisod kinato dawato ng pasaylo sa atong isig katawo. Igsoon kung dili bitan nimo na siya wadon, ikaw ba'y makaluluoy o ikaw pigansi kay katong mga tao nakasala nimo malay mo sa hilom nangay pasaylo sa ilang mga sala sa Dios, sa hilom nangandoy nga may pasaylo nimo pero ikaw di ka mudawat. So ikaw may gansi, ikaw may alaot igsuon. Kay klaro kaayo nga gipadayag sa balang kasulatan nga ang taong dili makapasaylo dili usab pasayloon sa Dios sa ilang mga sala. Apan kung magpasaylo kita, pasaylo usab kita sa Ginoo. Unang pili ayud ang pagpasaylo igsuon. Kay mao gyud ang mga buhat kay kalipay sa atong Ginoo. God bless.